ganimo. Ang pagmantala sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Ang nabulog usa ka tinun-an niadto sa Galilea, dito sa bugtod nga paadtuan kanila ni Jesus. O sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Jesus o miingon kanila, gihatag kanako ang talang gahom sa langit o sa yuta. Usa paglakaw kamo ngadto sa talang katawhan sa tibuok kalibutan o himua sila nga akong mga tinun-an o bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo o tuloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo o hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Siguro diha sa pangilanan sa Ginoo, dili gyud higpit sanglit pagtagusan nato na may mga limitasyon. Bisan gani diha sa pag-ila nato sa atong kagalingon kung kinsa kita, di man yun ingon nga natugkad nato ang atong kitibuk ang kaugalingon kung kinsa kita. O bisan diha sa atong pag-ila sa tagsa-tagsa, di kita kailang nga atong naila na sa higpit ang matag usa kay lagi natay limitasyon. Yung usab diha sa atong pag-ila sa Ginoo, di kita kaingon nga naila na nato sa higpit ang Ginoo, nga naila na nato ang Ginoo diha sa iyang kinatibuk-an. Sanglit limitado lang man kita. Si San Agustin, sa kahigayon niya na sa diyang namalandong siya may tungod sa Santisima Trinidad, sa pagkausahon sa Diyos niya sa tulong ka persona, kung samtang naglagaw niya siya sa baybayon, kita niya ang sa kabata na nagkalot o lumag niya nagkalus sa dagat, ibutang niya sa iyang gihimo nga lumag sa baybayon o iya nga ibutan na ang bata kung sa iya nga gihimo. Ito ba ang bata na gusto niya nga ipalhin ang dagat dito sa lumag na iya nga gihimo. Kung saan ba pagkahimo niya na nasa kadako sa kalapad sa dagat, ibutang sa gamay na lumag. Sa samang pagkaagi, sa pagkadako sa Ginoo, sa pagkalabaw niya, unsaon man pag sulod niya o unsaon man ako pagtugkad sa iyaha diha sa atong una-una, nga ang atong una-una limitado raman o gamay raman kung ato ikumparar sa iyaha. Kini nagpadayan sa atong nga limitasyon.
muna nga di na to ikalimot, ubos na yun, mahimong mabawra ato ang pag-ila diha sa Ginoo tungod sa ato nga limitasyon. Muna din na nato libong na itong gawgaligon diha sa kaning atong pag-ila sa Santisima Trinidad sa pagkalusahon sa Diyos diha sa tulo ka persona kung sa ang ipasabot ni ini tungod sa lagi atong limitasyon. Pero atong paningkamutan na masamta nato ang misteryo sa Santisima Trinidad, ang pagkalusahon sa Diyos diha sa tulo ka persona. Tulo ka pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon alang nato diha sa iyang pagkalusahon. Tuta sa pagkalusahon sa Diyos diha sa tulo ka persona. Tulo kapag padayag niya sa iyang kaugalingon, isip, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Kini nga pagpadayag niya alang kanato nagpadayag sa iyang nakugugma sa atua. Una, nagpadayag siya isip Amahan. Atong giila siya na may nagbuhat sa kalibutan, nagbuhat sa tanan, na ato mahimong kabuhian o mabuhi kita din kalibutan. Siya nahimong Amahan nga naghatag sa unsa na atong gikinahanglan ng kalibutan. Siya nag-atiman ng matuto isip usa ka Amahan kanato. Sa diha nga naulipon ang piniling katawhan sa Dios dito sa Ehipto, iyan ay nagipalit tawas. Usa ka Amahan nga anda manalipod sa iyang mga anak. Nagpadayag siya nga Amahan o nagpadayag usab siya nga anak. Gipadala sa Amahan ang iyang bugtong anak, ako ang Jesucristo din sa kalibutan, ang Dios na nagpakatawag ng uban nato aron kita luwason. Naila nato ang Dios na mahigumaon pinaagi sa iyang anak na mitugyan sa iyang kaugalingon din sa kalibutan ug wala lang nagpakatawag ng uban nato o dili nihalad sa iyang kinabuhi diha sa krus, nagpakamatay diha sa krus sa pagpadayag sa dakong gugma sa Dios kanato. O guman na si Jesus ibalik nato sa iyang Amahan, ipadala Amahan ang Espiritu Santo na maoy padayon nga nag-uban kanato, na nalipod, nagatabang, nagagiyang, nagalamdag. Kini nga pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon alang kanato, isip Amahan, Anak, Espiritu Santo, sa kapagpadayag sa iyang makanunay ng presensya niya kanato, nga sa lain-lain paagi siya nagpadayag sa iyang kaugalingon diha sa iyang pag-uban kanato, diha sa iyang pakighiusap kanato. O ginaot kita nga nakadawat sa sakramento sa bunyag, dinibunyagan kita diha sa Santisima Trinidad sa ngalan sa Amahan, Anak, ug sa Espiritu Santo, na mahiusa kayo kita diha sa Santisima Trinidad o maningkamot alam sa kahiusahan sa tanan. O sa mahimong instrumento diha sa paggamit sa tanan nga mahiusa diha sa Ginoo. Dinhi sa itong Ebanghelyo karon, si Jesus ang nagasugo sa iyang mga tinunan o kini usa ang nasugo alang kanato doon kinahimuman kita ang mga tinunan sa Ginoo diha sa atong bunyag. Busa paglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan
sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Isugo sa kita sa Ginoo diha na sa pagpaambit sa pagtuo nga atong nadawan ngadto sa uban aron sila usab may usa diha sa Santisima Trinidad. Usin ang pos kabahin sa Ebanghelyo, siya nag-ingon og hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Tuod pa na ang Panginoon Kristo ibalik nito sa iyang Amahan at ipadala sa Amahan ng Espiritu Santo nga mo'y kanunay nga nag-uban ka nato. Ang presensya sa Dios, ang iyang pagkaanaa, kanunay uban ka nato. Hinaot, ato ginihinumduman kanunay, na diha sa itong kinabuhi, wala kita nag-inusara, anaa, uban sa kanunay, ang Ginoo kanato. Kung siya mo'y magatawag kanato, diha na sa ato ang pagtubag sa sugo sa Ginoo kanato, sa pagganoy sa tanan ngadto kaniya, sa pag-iusa sa tanan ngadto kaniya. Hinaot pa.